Diya kita ron sa battle sa flip top. Ang tuo nga bahin si Blackjack. Blackjack. Unsay kasulti? Ang kasulti nako nga di ari si Mr. Kanding nga nagasuroy diri di diya sapa. Asa mo kitang kanding nga maligo. Kuan niya battle niya way dili walay personalan. Oh, maro ni. Sa wala nga bahin si Got. Got ay. Unsa may kasultin mo sa imong kontra karon nga yung duwa? Tanaw ko ni akong kontra, pangagot akong ngipon. Pangagot akong ngipon tanaw ni akong kontra. Walang personalan ha. Duwa na ni. Battle of flip top. Lamano sa Got ay. Ikay mauna. Ready to rumble. Okay. Blackjack. Dong, bakit may kanding na Ray-Ban? Kanding ni Ray-Ban. May bairing. Say katubag ni mato. Nice.